Ang sarapnya. Abe. Ginasun mo na lami. Wan, lubog ka to. Okay guys, mukaan ako guys, kaya di na ako katiis. Okay ba di? Ingon tong kanya mahal. Mahal ta na. Ano lang. Ah, grabe guys. Uy, mao din mahal kay grabe jung lami at tinuod. Salamat Ginoo. Wag pati laway in taon ko dana. Wag. Wow. Hey guys. Pagkaroon guys, nahuman na may panginhas. Nandiyan naghatapon ming uwag ito amat sa tikarang ladua guys. Oh no. Di ba maklaro na mo, bawa sa itong napita ron. Nandiyan guys, mo ni amang nakita na, amang nakuha na si Long Angel Japang game, malagi himahimong sa islang gamay ba. Itong-itong sa anak. Mau na tanan guys. Mana kilawan siguro ni. Kilawan ni Long. Nagduha guys. Nagduha pagkuha guys no. Libre na sa daan. Naiswaki, bat, kinasun, dito blamir ba na kilawon. Okay guys, unsa na po guys kay huwat paming wawag unsa ka ba idong nakuha adto guys. Barong dapitas wawag guys na aman toy galon naglutaw ito mun. Lugto pa na tuunan ang kalado di mo guna suwag mahadlok guys. Law mo naman tong datong dapita. Unsa guys mo adto sa Miss Daplin kay maligo sila atong swimming pool guys atong ganihang ang ipakita. Okay, maato na me. Laju-laju para ba mong bakladon guys. Ato unahan. Ang Daplin laju pa. Kay luag man ron agkuan. Hunas. Arang jeng luaga buhanon padung panahon na panahon sa kagabihon buhanon. Hayag kaadyo. Okay. Pamidang sidlanan guys, ug ipan lang. Ipanad na Long Angel sa jang bursa. Long matanad ba sa nang imong bugan lang suwaki. Okay guys. Mato na mi. Karon guys, di namin na naabot Miss Daplin di agi butang nagamong kinason ug suwaki. Dapa pod guys. Apa pan? Oh, naaman Long. Tubig guys, oh. Tubig dyan na siya anak no? Dili na dagat? Tubod na lang? Ha? Long. Tubig na, dili na dagat? Tubig na nung? Wow. Ang kilo si Manong. Pwede na mainom? Pwede na mainom nung? Nari parat-parat. Tako kajung kuan ani guys. Kahoy na alandong. Lami dan ni lami dan kay bugnaw. Kana may kahoy ni ang lami. Landong. Pay na andiyan sa kalangan na kuban kani sa na. Sakit. Tab sunod. Kana tab. Sa na pay. Litob kana kaila ko na. Sudsud. Ay abinog litob gihapon na alay. Bat. Litob gihapon mo laing klase. Oh, maajo kay anad ka jo kas mingan ani. Sa wala. Sa nang klasihan na. Kalimot mo ko sa ngalan ani murag sa ko ay lampas. Ani na nabilong na ni sa ani tab. Oh, sakit. Okay ni ga. Muna mahal sa restaurant man. Mau ba kani? Muna mahal na pre kani. Uy, lami ade ni si kilawon jud siguro no? Duha lang ko ana. Dai mo amumpong turong-turong. Ana sing ana na? Amumpong. Amumpong. Turong-turong. Na ikablogger. Di apa may suwaki. Lagi? Sakit. Lahi pag suwaki. Lahi pag suwaki no. Akan ni suwaki ni mo ni suwaki. Sakit
sakit-sakit. Ay, sakit-sakit din na. Ang suwaki ka po kuha. Paghanag nalaigan to no. Diba to? Lami po ng bat pero murag gahion ni ba? Lami itong tagukan ba? Parang mahanginan. Ngayon. Unsa man na? Bat. Sayangan ana. Bat. Pilihan. Talin. Ay gahi mga hingo pagkatingipon ana. Tulukan. Makuan. Puro gahi din na silang bata? Maligo ni sila? Bawal ang pino. Ay, bawal. Kultura lingwa. Bawal magkaon, ane? Bawal o. Oh, naman na ipamutang itong puste. Ay, mao ba? Yung puste na na. Wala nagdamag paan. Unay bahaw. Kasi ano pa? Agluto. Kada lang ma... Kanang party. Ay, wala. Nagdaraman may og kaning bahaw. Nga kanon ba? Kanon lagi ka na nanginhas. Okay ra na? Ilan na ba ka? Prestado. Aw. Uy, tama. Naog na sila. Oh. Ito. Ako, budang kaya na. Tiruan mo sa ato. Mga sila. Makahipos na yun. Di ba siya Pilipino ga nakaako siya prakente da hindi siya bata. Tanggal sa mama hanggang kanang citizenship mapan sa. Are, Taiwanese mo no. Lagi Musbon kita niya mo. Yanan ano. Asa naman dapit mo? Ano, trabaho na. Adto na. Mao din nang naigi. Style sa tayo. Oy, kani si Radnis tagias juta kaning luti ani. Kami po mo sarado ani, hindi siya kasunod. Ano? Di na siya kasud ani. Okay, di man matag. Uy, bita gamay na lang untang agianan. Karaan man ta na dana. Oh, karaan. Bisag mga duha ka metros agian ba? Ana, isa ka metros, duha ka metros. Oh, insakto na. Pikas-pikas. Sig. Singipis mo ng duha. Oo. Sa gipicture mo kunan na. Mura. Hindot ba ni kay di apo ditso ari kahoy landong, no? Kadana kasagaran mo iko binili ko talaga. Lami lagi din ni maligo. Diya dapat jupi tubig oh. Bugnaw. Guys, nana si Wuwu guys. Nagabit-bit og galon. Si Jana. Sa kaidang da guys. Along nana si Wuwug. Wala magkatakilid. Kaplakaw. Wuwug. Wala nagkagatakilid galakaw wog. Sa mana wog. Aba na isod wog. Yung balhin may ani guys, dapita. Abto na ta sa dagat. Balhin pwede gihapon may guys. Ay, agilong. Guys, ari may guys, balhin may ari. Ala, paingon na mo taob. Ha? Guys, tanawa ko ang wuwu guys. Wow! Lato! Wow! Nasa kagalon! Wow! Tanawa guys. Diba? Ako ka ba? Hala guys, si Wuwu wag tanawa wag. Mana si Wuwu guys?
Ay, lubog. Kalau betul na ba ko guys, pas dinero lupotod mo. Ayo, ihumol ito flow na. Eh, kuhan ma. Wala na unod na. Wah, kompleto na ay sili. Kay bahaw. Wow! Nelato. Ituha ni Wuwag. Galing guys. Bangagan. Ay, kinasul mo midang sundang. Dalawa, ag akong pana. Ha? Di awag. Dahog. Ano sa mo ba? Huwag sayanga man tong pana ni mo. Ginawa ko sayanga sa pana ni Wuwag na wa. Oh no. Yan sama to. Uy, Wa na. sayanga. Unsa wag di na kakapamana. Yan kay gudod. Buhat ako. Lalo ujang Wuwag. Wow! Iskog ad guys. Lami aman na long. Tapos si Wuwag awain along nagdek-dek. Wa midang sundang guys. Upot siliwa jud. Jangan boy, lami aja nak kilawun long, ijara. Jara. Wah, ya aku ya wa bisa usah lah. Balisan sa. Terlabi bay. Ano na ko gudod eh. Itu oke. Beto ni. Wow. Take-take ko na. Iskog aja nih guys. Kana tidak lah, kana mana kana litob, ijara. Mi awi. Mau saningan na. Sige ingon wala Saan kay sa na. ko ba? Hindi ako katiis. Punaw lang ito dagat. Iya sa lato. Wow. Pwede Tama na o, jika huwag ba? Pilip po ni mo huwag da. Pwede na. Tama o sa manguhag. Ibayran Dato, guys. Mana ko. Uy, mahal ba sa ni merkado? Baling guys, Lambe, isang pana Rekon. guys Di na ba wa. Guys, lamion, rabato. Huwag, luoy lamang ko. Umar kay Pila ka daw pa huwag? Di mong gisam. Kuya, huwag, bay. Mas tira mo kamulang ngoy huwag. Umar. Ang isang pana guys, baluoy, mas huwag. Malo ano na. Gibeluan og lato ag isang pana. Wala ni magihugad. Tungtong nila ho. Ang bugso ka, lapog ba? Unsa? Kung wala ko kalipat mo kung asal butang. Ay pastilan malasa. Ini asaw-sawan oh. Parisan sa lato. Ugda pa kinasun. Yabi lagi duk-duk. Tawa may gamit, wa pida. May ana oh. Tamis-tamis sa budud na guys kay warang kapresko. Dadag ko kayo. Buhi na ba niya? Wow. Tanom ni na. Ni, tanom ni guys. Buhi ni. Pwede na itanam wag? Huktan no. Wow. Lubong ras lapok. Iya. Parang sa maluluan ng lato ah. Sulit po. Okay. Mana? Okay, tunog ka. Bak be? Salamat Ginoo. Hala, kalimutan ko salamat sa Ginoo. Salamat Ginoo ning magrasya nga among pagkakanon nga among nadawat Lord God. Salamat din tanan. Kini tanan ang gipangayo da kani magpasalamatan pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Sa man eh. Ano ni mata? Pution man. Naputi isa ka bata na. Wala lagi unod di ba? Ano eh? Gahi. Kada kita mo ini unod. Kini mo. Alang humok ang batog. Kamu ko guys. Bat. Kada kita mo ini unod. Pinso raw nga sa dagat ah. Masuk na di mana tama-tama sa kaya. Sira na. Ya, habis orang kasih kau orang belajar kau. Bangun. Datang ke betul. Kaya nga wag hinatag na to. Luudan to. Ambil tu. Ambil. Wala man. Di hukot unta ko nimo sa galon wag.
Ang gibugsok sa kuan patindaghan namang lato ang gibugsok kay hakop nako kay laom kayo. Parot man. Pagtunga pagbalik na kog saom kay nakawa naman ko. Ano ra kog saom mo naman gyud makit eh. Salamat Ginoo ning grasya. Ang sarap niya. Abe. Kuan lubog to. Okay guys, mukaon ako guys, kaya di na ako katiis. Okay ba di? Guys, pangan ta guys. Pangan kapis kong lato. Kun. Ha? Wow! Tapos yung nagwagbak. Ang hiluan ni gagwat ay na may hype sa it. Halin among bahaw guys. Yay! Wow! Laman di pagani ka na atay itungtungan no? Yan ito to kuha ba? Patangag mga botilya wag no? Iya. Pustong nit. Wag alin na. Karon nakuha na sa hut ubat to. Da. Pasin lagi na suna ron nagmak. Nagkuno din ko na. Ano kuno ni wag? Singon. Ay maudi ay mahal wag tanawa. Tanawa guys, ang isang unod guys. Wow! Mao din ning mahal. Mahal ta na. Ano? Ah, grabe guys. Ay mao din ning mahal kay grabe jung lami at tinuod. Salamat Ginoo. Nakakuha kog isa ing ana. Tama dan. Kana ing ana. Ano ko ba naman? Pila imo long? Sabor. Wawa. Wag pati laway in taon ko dana. Wag. Wow! Tara mo na. Mao din ning mahal kay lami man din nakaadso. Wow. Wow. Lang lami mo tanawan lang dana na. Guys, no guys, nakatungtong sila sa nga dana dakit. Dakit guys, nakatungtong sila oh. Atan along ah. Unangoy ra ba ni guys? Diyan na po guys, agi abrihan ng mga wawag agi sa. Dako la. Ako mo mo. Wag pati laway in taon ko ana wag. Oh no. Apa luto? Allah la, datang luto. Sa. Mata. Apa dapat kuha ni? Ana, ra. Ano po guys? Mau na wag, mau na. Hi guys. Karon guys, ngadyo og sorry ninyo ha. Kay niya namin na uli sa bahay. O basig natinga mo nga naputod ang video gani ha. Tungod kay nalubat man ko guys, mga sorry jud ka adyo kay naputod og galit ang video. Ug mao to guys, daghang salamat. Kay diyan na mi sa balay inja naling ako mi ganiha kay daghan ka jud kinasen adto. Nabusog jud ko guys, nahurot ag among bahaw. Ug mao to guys, daghang salamat. Ug baliw ko sa pag-subscribe sa akong channel ni Marilong Bulanon.